Tanang nadungog sa unahan ang sitwasyon sa atong letter sender karon no, ang mga nahitabo, mga panghitabo, mga muraga heated muraga heated argument lang ba Ate Will nga nadala na sa emosyon na. So mao toy murag maugi kasagaran nga kuan Ate Will no, mamahimong reaction kung na ay sitwasyon nga confronting kaayo o sa imong side feeling nimo ikaw pa ang naagrabyado, ikaw pa pakaulawan yo. Marg something nga na. Kuan Ate Jane. Siguro dili pod para sa ako dili pod nato siya mabasol nga ing adto ka intense pod ang iyang kalagot no kay instead nga mangayo og kapasayloan or unsa ba imbis kay nag-inanay na siya og move on ning abot na pod og kalit kadtong past. So yes, bisag ako Ate Jane, murag inana ako reaction nga di ka ka-hold sa imong emosyon ba nga murag hurting kaayo nga magamit gyud nimo imong kusog kay tungod sa kalagot, di ba? Nga ikaw ang nadihado and then ikaw pa hinuon ang attack na sab niya. Murag walay kuno. Karon sa ako lang walay murag walay tinai. Makaingon ka sa mga kasagaran nga expression karon no asang hustisya, di ba? Yes, sa mga karon nga kan mga bagong tubo. So karon mga ka-feelings ato sang paminawon kung unsay katambag ni Ate Will sa atong letter sender. Yes, maayong hapon kanimo Jamie. So sa imong problema karon murag daghan naman na Ate Jane atong naman nang na ano diri sa atong environment. Rampant na nga mga oo, rampant na nga mga panghitabo o mga problema sa kami niyoon. So ang imong mga asawa ang sako lang Ate Jane no, iyang asawa ang nag-una-on na. And then mo pa'y nibiya ni kuyo ug laing lalaki. So siguro sa kakuan pod sa iyang partner ni Jamie. So panahon na pod siguro nga mangita siya og kanang someone nga nagkinahanglan pod sa iya no. Nga iyang atensyon murag naaba mo hatag og kuan simpatiya sa iyang feeling. And then pagkahitabo nga ang asawa murag ni-react. So ug ako'y kanang kitay asawa ina ano, ikaw nag-una-una and then nganong ikaw pa may mangita gubot. So dapat imo na to siyang kuanan, gihatagan og panahon og lugway kay na naman po imo ikaw may nag-una to while nagkabulag mo tungod sa imong pagpangita og lain and then karon nakakita ang imong partner mo kuan hinuon ka mo atak pug ka so pag mo na ingon walay tinai Ate Jane. Di siya kana bang sa imong side nga ikaw asawa dapat magpanuko na kapag duol sa imong partner. Wala na kay naong atubang. Oo, na kay naong atubang kay ikaw may nagpakasala og unang. So ang ang mga anak gani daw wala na ni puyo sa iya ha kay tungod kay dili kaangay sa pag manage o pag-control sa mga bata. So naa sa pikas kang Jamie. So karon sa imong problema Jamie, ang nakapait lang kay wa ka hold sa imong emosyon. Yes, yes, kay ang sa karon natong panahon na namang gud tay balaod nga panalipdan ang mga kababaihan sa pagpanakit no. Kanang rabi na kay imong napasakitan and then napagid sa public place. So okay ra unta to kung wala imo lang kalma ang imong kaugalingon wala na lang nimo siya panumbalinga. Kamo na lang untay ni leave ato nga place no Ate Jane. Nagpalayo na lang unta sila ni escape na sila ato nga place nga di nila metong iyahang ex kay paglikay sa kagubot. So karon nag-ingon ka nga nagproblema ka kay ni pablatter ang imong ex sa nga imong nahimo nga sa daod sa iya. Pero ayo ka look pwede man ka mo ribata, pwede man ka na man kay excuse na man kay rason. Kay siya ang una makuha man na nimo nga mga ebidensya or tigan pa man kagkuan imong side sa pag-explain kung nganong nahitabo to. So yes. Wala pa siya ni atak sa inyo ha. So dili man to mahitabo, di man siya ninyo mapasakitan. So na kay rason. So ang bawsi siguro kung permi lang nimo siya gipasakitan unya kanang sa inyo within sa inyong kuan siguro Ate Jane within sa inyong panag-ipon so diri na excusable bisag wala man nag-ipon sa kung sa bisag mga basta kay babae imong mapasakitan pwede gyud ka mapailan og bawsi without kanang kung
ang balaod naghatag man kay tungod kay wala toy sala ang imong gipasakitan. Murag ka na lang Biktima kuan ba gyud. biktima gyud to nga tinuod nga nagpasakit lang ka sa iya nga walay igong rason. So sa imong kaso sa ako lang ning panghuna-huna. So dili man ka kuan automatic o kanang kuan no judge nga makuan na gyud ka convicted na ka kun dili papangayoan pa man kaguan kanang statement murag kuan ba maghimo pa kag affidavit nga unsay imong bahin sa imong side nganong nabuhat to nimo. So i-state tanan ngano unsa ang hinungdan kay aron kanang madungog pod ang imong side. Kay dili man ang balaod nga siya ray pamation. So tungod sa iyang gibuhat sa imo ha, di mo tong naka-react ka, nakapasakit ka niya. So siguro ma-settle ra na nga mga problema. So Ate Jane, naay balaod nato nga unta sa according sa expert nga naay mga ways to respond when your ex kuno kanang hair bad mouth or has and then mo attack sa imo nga dili nimo mo dala ngadto sa jail. Nga dili ka mabanlod didto sa bilangguan. Unsa Kay bisan og ex na nimo kay kung imo na siyang mapasakitan or imong kaning kanang mga hatagan og mga daot bisag mga words bad words lang or kanang imo gid siyang pareha sa iya yang nasampal bato Ate Gino. So nakakitulabagon sa balaod. So pwede na ka maadto sa bilangguan no kung ma-convicted ka. So number 1 niingon nga don't defend yourself. So nagpasabot ni nga kung bisan ang imong ex nagpataka-taka na lag ka ng istorya sa batok sa imong mga dili maayo so ay na siya pamatia. Ayaw na ipakig kuan bitaw Ate Jane nga murag Di na pagtubayan. ipaglaban pa nimo imong kaugalingon murag mo kuan pa ka sa iya mo ribatal pa ka mo tubag-tubag ba kay diha man ang di ba diha man ang manginit at manginit kung nagtinubagay na mo nag-isi na mo pagkita sa inyong rason o pagawas. So number 2 ningon nga use disarming statement. So kanang mga words nga makahatag og ka ignite bitaw murag kasuko kanang makaipainit so likay na siya. So no, don't match your ex intensity. So ayaw patuli likay siya kung burara siya didha imo nagatubang sa imo so likay pag ayaw gyud pag atubang kay delikado labi na babae ang imong kuan kanay kalaban murag dako kaayong tendency nga makuan bitaw Ate Jane murag mahatagan og kabug-aton ang part sa babae kaysa lalaki tungod lagi aning bawsi. Oo. So number 5 ningon nga present your side. Dahil kuan kanang stay calmly and factually. So ipakita mo pwede ka mo rason pinaagi sa malumay nga pag-explain and pinaagi sa mga kanang nay mga ebidensya ba nga ipakita nimo nga tungod unsay rason nga nahimo nimo to kay nagbuhat po siya og una. So explaining nga pinaagi sa kanang mo kanang pinahapsay Ate Jean pinahanay nga dili dili mo longtad sa kanang mga violation mga violent reaction na both of you. So wala na yung mga dili makahatag og violent reaction. So number 6 don't get emotional. So number 1 ginano nga nang di ta maka-hold sa atong emosyon Ate Jane mo di ta maka-control so maka-result na og kuan gyud dili maayo. So number 7 detach so palayo sa iya na ayan na pakita kung pwede pa magpalayo no magpalayo na kung mula lain na kag lugar mo transfer na ka so aron di na mo magkita. Ang nakapaitan na ti Willie miski naglikay kay gisunod-sunuran pud ka. Yes, gisunod yung gadjud. Mao gisungog yung kas panahon. So number 8 acknowledge the bad mouthing. So ipakuan sa iya kanang ipakita sa iya o ipahibalo sa iya nga inform siya nga dili mao nang iyang gipanolti against sa imo ha. So maka-heart or kaning mo day giingon Ate Jane nga maayo pay kanang tusukon kuno ka sa hait nga kutsilyo kaysa mga hait nga mga pulong. So mo na ginana. Kay delikado kuan man gina siya kaning
makahaling sa kagubot. So number 9, may confront this distortion with kuan na siya, no? With kanang sa kinasing-kasing ba nga imo gid siyang i-confront, istoryahan ninyo ang inyong hitabo sa pagbulag kung ano unsay mga rason. So ikompronta siya hinahina kanang number 1 ko no Ate Jane, kung magkompronta gid ta kinahanglan na gid ay witness. Di gyud ka mag-confront sa usa ka tawo bisag dili sa bana o asawa, dili sa mga conflict sa relasyon, kung bisag unsa nga conflict, basta kay makig-confronta ka, pangita pagdalag yung witness. Okay, diha man ka madihado kung wala kay witness na unya ang isa naa. So kinahanglan kung makigsettle ka, bisag 1 or 2 witnesses, okay na siya. And then karon kuha naman ta high tits naman ta kayo karon. So i-video, di ba? Yun, Di ba sa mga kuan tay i-video nimo ang inyong unsay inyong gipanag kuan na no? Discussan nga mga topiko. So last, kay naaman mo yung mga anak, so teach your children nga mag-self-agency. So give them permission to think to themselves. So ang imong mga anak, pahuna-una akong kinsay, patabang akong kinsay kanang ilang kuanan bitaw Ate Jane, kung kinsay insakto sa ila o kinsay nakasala sa ila, kinsay wala, kinsay walay sala. So pasultion ang mga bata na, and then asa sila mo kinsay ilang pilion and kinsay ilahang paboran, or pangutan-on nimo nga pareha karon nga nakapasakit sa imong weeks, nakapandapat na ka. So ang imong mga anak makatabang sab sa imo, kay kung dautan ka nga pagkaamahan, dili man mo puyo ang imong mga anak sa imo, ha. And then kung dautan po ka nga amahan, dili mo laban ang imong mga anak sa imo, ha. Pero kung naa kay kung kanang attitude bitaw nga kanang muda kuan ang kanang maluluyon bitaw siya nga amahan, murag naatanan ang pag-care sa anak, or naatanan naana sa imo, wala kay sayop and then ang babae mo ni biya sa imo, imong asawa ni biya sa imo, ang imong anak dili gid na mo kuan sa imo Ate Jane, dili na mo kanang singan mo duot sa imo, ha, kun dili ikaw tabangan kanila. So sila pay mo hatag og kuan sa imo, ha, kanang depensa, motabang sila sa imo, ha, mo witness sila. So ayaw kabala ka kay tabangan ka ana, no, dili diretso nga i-convicted ka, or diretso nga panisan ka. Dili hatagan pagpanahon sa pag-explain. So mauna yung inaanak no linto nga nay paingon dita didto mo nang kinahanglan kung naa magganit tay mga conflict, ipaagig nato sa pagkighusay sa una. So insakto tong giingon sa imong kuan karon no karelasyon, girlfriend nimo, nga husaya sa una ang inyong kuan sitwasyon, adisir mo magbalik kay aron maiwas pud siya sa kagubot. Yes. So maura toy ako ikasulti niya Ate Jane. Yes. So para sa ako Ate Will, sakto pabor gyud pud ko sa idea sa iyang girlfriend, no. Dili lang ingon nga musibat siya sa kainit sa sitwasyon, pero dili pud siguro ideal or dili pud siguro sakto nga ma-involve siya sa dako kayo nga kontrobersya between sa ilang duha issue nga manag-asawa tungod lang kay nihukom iyang asawa nga mubalik sa iyang kinabuhi, di ba? Murag feeling na ko Ate Will, murag nanabla ning asawa ba? Dili siguro ni siya malipayon sa iyang gipuli sa iyang bana. Yes, nasayop siya og gipuli. Mauna ang iyang siguro una pusilan man nga naing ani, dili pwede nga siya nalipay ako wala. Ay mga tao nga nga bisan pa man og ilang binuhatan, pero dili nila kaya nga dawaton ang ilang nahimo nga desisyon, mao nga mga monga. So kadtong idea sa imo nga girlfriend nga unahon usa ninyo paghusay, ayaw lang siguro og kabalaka kay sa imong nakuan, sa imong na-mention sa ahead sa imong sulat nga okay mo dawat kaniya og kabalo siya sa imong sitwasyon. Ang ang ako magpangagpas ani sa iya Ate Will is nahadlok siya nga basin og biyaan na hinuon siya sa iyang girlfriend tungod sa nahitabo. Yes. Usa na sa akong nakit-an no nga iyang gikahadlokan. Dili siguro na ingana ang iya lang siguro is para wala nay dugang pangagubot or unsa pang klase nga mga
pagpakaulaw in public ang nga mahitabo, mas maayong clear ang tanan-tanan o dili man gyud nato mapugngan nga naay mga tawo nga balihon hinuon no, murag tuison ang istorya sa mga wala makasuhito, makaingon gyud nga ikaw ang dawtan kay ganahan kag ako ang legal wife. So ang dating ato sa mga nakadungog nga ikaw ang nagbinuang sa inyong relasyon, di ba? Murag ana ba? So para maklaro ang tanan, sakto tong giingon ni Ate Will nga husayon sa istoryahan sa ninyo manag-asawa. And kung dili gyud siya madala, pwede man kamo kuan og kanang mga restraining order or na aron ko aron kanang may kuan gyud ka nga makadistansya maka sigurado ka na mo-distansya gyud siya kay di ba og maka-violate ka ana Ate Will na apod kay mga kuan ana may mga may mga fees pod ka, oo, may mga punishment ka. Pero katong sa imong pagpangdapat, sigurado gyud nga naamoy ana atubangon kay kana laging gitawag og vowsy. Pero sa part dito nga ikiha mo tungod kay naa kay relasyon, dili man siguro na maka kuan sa imuha og kabugaton kay wala may ingon nga nalabag ka sa inyong kaminyoon kay uyab raman mo wala may inyong nahimong bunga so walay bugat gyud nga kuan Ate Will no pasikaranan para magbuhat siya o magpasaka siya og kaso sa kuan pagluib sa ilang kasalduha. Yes, Auntie Jean, pero kuan lang kung na-ebidensya. So pwede na apan wa man sila ebidensya mo nagiingon nga insakto tong kuan kaning ideya sa iyang girlfriend babae nga isettle sa una. Oo, kay aron clear ang tanan kay kung dili sila magpaanol or whatever ilahang mga kuano kanang mga kasabutan. So magukod man sila kung ibutang ta sa unahan magkaanak or bisan pagdili magkaanak basta as long nga masakspan nga nang gikuan Ate Jane. Mao na din no. So katong inyong ideya nga taman ra mo sa date o gabanding-banding aron maglikay unya sa komplikasyon maayo na ang kuan din is ipabilin ninyo nga ingana samtang dili pa clear ang tanan sa imong nga ex-wife unya isettle ni nimo before ka mao nagiingon nga ang problema di masolusyonan kung dugangan og lain nga problema. Yes, correct. Mao gyud di na ako makalimtan nga linya ni mama ba. So mautoy among ikaambag sa atong letter sender karon mong hinaot mi nga nakakuha ka og ideya or kuan kadasig kung unsaon nimo pag-atubang karon ang imong nasinati nga problema or kabug-aton karon sa imong nga imong gihambin sa imong kasing-kasing o syempre sa uban dinha nga naapoy ing-ani nga kahimtang nga manghinaot pud mi nga nakatabang-tabang or nakalamdag ang mga nahisgutan din niya sa inyo nga huna-huna karon. Ka feelings atong i-share nga atong quote for the day. Si Ate Linda Daganato kutlo gikan sa Beyond the Shop Door nga gi-quote ni Elizabeth Gilbert. Tag-ingon diri your emotions are the slaves to your thoughts and you are the slave to your emotions. So ang ako lang yani nga pagpatin-aw mga ka-feelings nga matag usa ka nato na ay gihambin nga mga ingon pasuliran o mga kuan pero og magpadala ta sa atong mali nga emosyon katong susama sa atong letter sender karon no tungod kay siya ang biktima unya siya pa ang murag gibali gitulisok murag nakuan siya sa iyang emosyon nagpadala siya mao to nga nakabuhat hinuon siya og butang nga dili angay nga posibleng nga maora po'y hinungdan para mabali siya no sa iyang asawa di ba sa atong nahisgutan ka ganina nga posible to nga kung maunuran to makuan sa vowsy posibleng hinuon nga siya ang madak-an syempre ang mga damages ato tiwin no yes maproblema na pod sa unahan so mao na naamang gyud tagsa sa ato mga kasinatian nga natay atubangon nga mga problema pero ang kinahanglan nato ipatigbabaw ang kakalmado sa atong huna-huna kung naamay mga init din nga mga argumento or mga kanang panagtagbo muli kay usa ta before ta mo react dili kinahanglan way kumo sa maglikay mao gyud mao tag-ingon na ti Will ka ganina likay lang sa dili magpadala sa kainit sa sitwasyon o karon tong paminawon ang Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa Ephesians 4:2. Nag-ingon,
with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love. So sa ako lang gamay nga nasabtan, Ate Jane, kinahanglan ang tao gyud magkinahanglan nga mag-gentle, humble, and love each other. So wala na ilain ko nung atong ikasulti kundi kung naghigugmaay ta sa usag-usa, wala gyud sa among kang kalibutan, Ate Jane. Mao No, gyud. wala gigubot kay ato mang ipairal ang atong paghigugma sa usag-usa. Ipaubaya na lang ng mga ingon pa dili makaon og iro nga mga batasan. Okay. Iampo na lang na nato dito sa kahigtasan. Okay, wala naman tayo higong oras. Iran, ikapadayon kini nga tong programa, magdungdungog na pud kita og mga adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate Jean, nga atong kauban sa control, si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.